Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa imong kinabuhi, tinuod ba nga ang Ginoo gyud imong kahayag ug kaluwasan? Tinuod dili. Wa na jud ka mamakak. Kinsa dinhi ang wa na gyud mamakak tas kamot. Istoryahe. Wa gyud lagi. Wa na gyud mo masuko. Kinsa dinhi ang wa gyud masuko sugod atong pag Miyerkules sa Badlis tas kamot. Bantay ha. Usar man kabuk sige giisa. Mao na kung ang Ginoo na gani mo'y atong kahayag o kaluwasan, magsunod kita sa kabubutos Ginoo. Yang saon mo na ito pagkahibaos kabubutos Ginoo, maminaw kita niya. Muna si Maria, igsuon ni Marta o ni Lazaro, iyang gibubuan o pahumot ang tiil ni Hesus, kay hinumdum atong unang bisita ni Hesus nga nireklamo si Marta. Kay si Maria nagsigi rag paminaw ni Hesus. Si Marta nagkapuliki ug andam didto sa kusina. Si Maria naminaw ra ni Hesus. Pasabot iya gyung gi-absorb unsay kamatuoran nga gisulti ni Hesus. Ug usa sa gisulti ni Hesus, aning mga adlawa patyon ko nga inig abot na aning panahon nga magsaulog ta sa pista sa pagsaylo, dako nga kasaulugan sa Jerusalem, ila kong ilansang sa cross. Nya kay kani unom naman lang ni kaadlaw sa dili pa ang maong kasaulugan, nituo man si Maria nga wa mamakak si Jesus, motong iya na lang gi anoint daan ang tiil ni Jesus. Kay ilam ng batasan sa una nga kanang igdayong lubong butangan gyud pahumot ang lawas sa minatay. Nindot no. Pero kita wa gyud naghuna-huna nato anang kamatayon. Kasagaran gyud mahadlok gyud mamatay. Kinsa ninyo dinhi ang di na gyud mahadlok mamatay, di na sad mahadlok nga mamatay ang inyong mga mahal sa kinabuhi ta sa kamot. No, tanawa. Oo na. Ngano man, di man gud ta maminaw sa Ginoo nga kining kamatayon moabot gini siya sa bisan unsang taknaa. Imbis nga mangandam ta, magsigi manon taglikay. Ang hustisya, matod pa diri sa unang pagbasa, ipatunhay gyud sa iyang sinugo. Kinsa maning sinugo sa Ginoo nga maoy mo pabuka sa mata sa mga buta o akatong naas kangit-ngit mudanag ang iyang kahayag, niya mo pagawas sa mga binilanggo, mao ni ang kahayag nga si Jesus. Unsa may gisulti ni Jesus nato, pangandam mo kanunay sa takna. Ana, ngilingiyay mong tupad. Inanganong mingaw mag-aikadiha. Andam na ka. Andam na. Oy, andam na ba? Oh, sigiglik kay. Og usa sa mga paagis pagpangandam sama ni Hesus kanigyong paghigugma sa kaaway. Kana bang kaaway nimo imong higugmaon? Kay kana manggong kaaway og dili ta mo higugma ana, matakdan ta sa iyang sala kanang kalagot. Kinsa man sa ato rong mga politicians ang nagsigi jog higugmas kaaway be na mo na ibutaran kanang sige pakig-away
Ay lang nagbutari. Ikaduha, ayaw gyud higugmas kwarta. Tanawa si Judas, imbis si Judas mudaig sa gibuhat ni Maria, niingon na no Judas, kausik ba aning maong perfume, gibaligya lang unta ni, mahalin ginig mga 300 dinar. Ngano man, nganong kwarta man ang gihuna-huna ni Judas, kay mangawat man siya kwarta. Kinsa maron sa ato mga politicians ang sige hunahunag kwarta, ayaw na nagbutari. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay may mas hingwarta nila. Kana mga hunahuna, kwarta ra gyud. Team Marcos o Team Duterte. Ay lamog tubag kanang ako lang na bang kamo ba? Basta mangutana na gani ko bahig politika ay nalamog tubag ang inyo na lang otok mo ipadagana. Ana. Akong usbon ha, kinsa man roy hingwarta. Kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ya kanang hingwarta ayaw na nagsuportahi. Din ata mo butar ana. Ngano man di gid na matagbaw sama ni Judas siging pangawat hangtod na gyud hinuon ang iyang mismong master si Jesus iya na jong gibaligya. Inana na basta maadik nagkwarta. Maobitan ng uban ato mga politician, bali-bali lang na sila. Hain ganitong pabor nga mudaog sila or makakwarta sila, adto sila mo suporta. Karon suporta sila diri sa pikas kay kani may makakwarta sila. Human kari na sang pikas. Maunay mga kinaiyas, mga hingwarta, mga balimbing, way mga baruganan, way backbone. Backbone ba? Paling-paling lang. Ana. Lingiyay mong tupad, na kay backbone. Na kay backbone. Hoy, kung watay backbone, watay hustisya, magbali-bali rata. Example, kanang pagpalit og slot. Unsa man? Naamoy backbone, wa. Unsa roy inyong baruganan? Karong si manaha, mo palit mong slot, dili. Moingon gani ka, depende, awa kay backbone. Paghimog yung desisyon, aron makapalit kag slot. Pareha ko na ng labandira nga, nagsigig palit na tog slot, dire, kausagis o sa kasimana, mo palit gid siya. Usara siya, labandira o sulugoon. Maid ra ba? Simple nga maid. Ako gina siyang daigon. O giyampo na ako nga mulambo ginang iyang kinabuhi. Kada gid simana mo palit siya usa ka slot. Sa usa ka tao nga galison na ganig palit og bugas para sa iyang tibuok pamilya. Nya maghuna-huna gid siya baruganan ginaniya nga kada simana mo palit gid siya slot. Maunay dunay ligong baruganan pero kanang moingon depende lang pader. O medyo luag-luag, palit, o wa gani, ada, nganong unahon man natong slot, oy. Nana. Unsa may makapalangit, sige kag pausaban ng imong balay, sige kag papintal, palit ka ng mga gadgets, mga para sa imong make-up, para sa imong maintenance, para sa imong mga ganang suroy-suroy, para sa imong mga gadgets. Makapalangit na og mamatay ka, ugma. Pulos yun na, way kwenta. Pero mupalit kag slot, inigatubang ni mo dito, tuwa si San Vicente Ferrer. Di ba? Nipalit mo kag slot para sa parokyang San Vicente Ferrer. Tuwa dito, gatang ng daan. Lord, palihog in town, impiernohonon man gina, pero nakapalit ba ng slot before siya namatay. Pwede, Lord, ikaw na good na inting. So, daya. Mo na palit yung mo SBF DAG 500 yan napatay God's Healing and Deliverance para magyapon as pistang San Vicente 100 pesos na o 600 na niya kay si Mama Mary katong atong itabang Father Arnel 100 man sana kanang haligi para ni Mama Mary palit sa ka makapalit yung kag 700 di magka sunod simana patay na yun ka kay mamatay man kita, di jud ka malangit, di malangit, di jud ka maimperno. Nga naman, tinan ka ng imong gisakripisyo.
Nya karon pag yung simana kay ting fasting abstinence, ang uban karon kanang mga wa kayo'y Ginoo, hala suroy kay taas kayong bakasyon, suroy kaon ana ngadto beach ana. Ayaw ana gasto kay nastanan. Imbes imong isuroy-suroy pag-ampo dihas inyo, pag hinulsol, panglimpyos imong kalag, basa kag Bible, attend ka sa atong mga Holy Week celebrations, kanang mga recollections, anang mga activities sa procession, kanang veneration of the cross, kanang misa sa commemoration sa Last Supper, hangtod nagis Easter Vigil, nya huwag ka dito sa kolekta, ana. Di ba? Di nindot kayo, sige manog suroy, hangtod mga, ang uman, mga disgrasya, ang mga dalaga, matukhangan, ana, kay sigig suroy, kuyog uyab, kuyog kabit, ana, ang asawa, gamatalag buntag, or ang bana ba kay gamatag buntag, ang bana nag-apostolis dito simbahan, ana, ang asawa dito, lain sa igi. Di arabat yung apostolis. Ningon na itong apostolis, may pagdi na lang kung mag-apostolis pa din. Oh, may nalana, apostolis ka, mo asawa dito, kuyog-kuyog rang pare. No? Orang, ay kumpiyansa. Buhaton gid nato unsay gustos Ginoo niya. Lig-onon tanang maong baruganan. Karong si manaha palit gyud mong slat. Ana ha? Ayaw palabyan ning si manaha. Kausa na lang mumukaon hangtod karong Sabado Santo. Usa mukaon. Ya, katuloman mo mukaon duha na inyong ma-save. Nya mo snacks pa man mo, nya wa na may snacks, tubig na malaim nun. Samot na gyud nakadako imong matigom. Nya, upat mo ka buok pamilya. O di, kaupat na mo ni na times 4. Ipalit na yung slot, ini ka karong Easter Sunday, asos lipahayas Ginoo. Ika-Lunes, Easter Monday, unsa may mahitabo? Ha? Unsa may mahitabo? Una, slim na kay kawa, na kay mga bilbil, di ba? Ni os-os ng imong kolesterol, wa na kay sugar, kay wa na kay sigig snacks, wa sa kamang sigkaon. Nya nawa pagid imo mga arthritis, ana hasta imong high blood, ibalansi na. Normal na imong high blood, ang imong dugo. Nya holy pagyud ang imong balaan pagyud ang imong kalag pagkadaghanas magain. Pero sigig suroy, kaon, paghuman, sakang kolesterol, sakang sugar, niyap, sige pang tinukhangay dito ay mga kasal, hala, bulingo na kay kalag, ana, wa, sagyod ka simba, kay sige laglaag, ana, samot na gyud ka. Inighuman sa Holy Week, ikaw nahimong evil. Imbis nga Holy Week, nahimong evil week. Di ba? Atong iyampo, ang atong mga katauhan, labi ng atong mga politicians karon, o sa samang higayon, mupili sabta ang tinuod nga tao nga nagsunod sa Ginoo mangandam gyud sa kamatayon, ug usa sa pagpangandam sa kamatayon mao gyud ang pagbiya sa sala, ug ang makabiya sa sala kana gyung paghigugmas kaaway, pagpaambit anang bahandi dili ang pagtigom sa bahandi, ug labaw sa tanan kana gyung pag-antos alang sa kalipay sa katilingban sa mas gibuhat ni Jesus. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa imong kinabuhi, tinuod ba nga ang Ginoo gyud imong kahayag o kaluwasan? Tinuod dili. Wa na jud ka mamakak. Kinsa dinhi ang wa na jud mamakak tas kamot. Istoryahe.
Wa gid lagi. Wa na gid mo masuko. Kinsa dinhi ang wa gid masuko sugod atong pag Miyerkules sa Badlis nasa kamot. Bantay ha, usar man kabuk sige giisa. Mao na kun ang Ginoo na gani mo'y atong kahayag o kaluwasan, magsunod kita sa kabubutos Ginoo. Yang saon man nato pagkahibaw sa kabubutos Ginoo, maminaw kita niya. Muna si Maria, igsuon ni Marta og ni Lazaro, iyang gibubuan og pahumot ang tiil ni Hesus. Kay hinumdum atong unang bisita ni Hesus nga nireklamo si Marta. Kay si Maria nagsigi rag paminaw ni Hesus. Si Marta nagkapuliki og andam dito sa kusina. Si Maria naminaw ra ni Hesus. Pasabot iya yung gi-absorb unsay kamatuoran nga gisulti ni Hesus. Ug usa sa gisulti ni Hesus, aning mga adlawa patyon ko nga inig abot na aning panahon nga magsaulog ta sa pista sa pagsaylo, dako nga kasaulugan sa Jerusalem, ila kong ilansang sa cross. Nya kay kani unom naman lang ni kaadlaw sa dili pa ang maong kasaulugan, nituo man si Maria nga wa mamakak si Hesus, motong iya na lang anoint daan ang tiil ni Hesus. Kay ilam ng batasan sa una nga kanang igdayong lubong butangan yung pahumot ang lawas sa minatay. Nindot no? Pero kita wa gyoy naghuna-huna nato anang kamatayon. Kasagaran gyud mahadlok gyud mamatay. Kinsa ninyo dinhi ang di na gyud mahadlok mamatay, di na sad mahadlok nga mamatay ang inyong mga mahal sa kinabuhi ta sa kamot. No, tanawa. Oo na. Ngano man, di man gud ta maminaw sa Ginoo nga kining kamatayon muabot gini siya sa bisan unsang taknaa. Imbis nga mangandam ta, magsigi manon taglikay. Ang hustisya, matod pa diri sa unang pagbasa, ipatunhay gyud sa iyang sinugo. Kinsa maning sinugo sa Ginoo nga maoy mo pabuka sa mata sa mga buta o akatong naas kangit-ngit mudan-ag ang iyang kahayag, niya mo pagawas sa mga binilanggo. Mao ni ang kahayag nga si Hesus. Unsa may gisulti ni Hesus nato, pangandam mo kanunay sa takna. Ana, ngilingay mong tupad. Nanganong mingaw magkaikadiha. Andam na ka? Andam na? Oy, andam na ba? Oh, sige, glikay. Og usa sa mga paagis pagpangandam sama ni Hesus kanig yung paghigugma sa kaaway. Kana bang kaaway nimo imong higugmaon? Kay kana man gong kaaway og dili ta mo higugma ana, matakdan ta sa iyang sala kanang kalagot. Kinsa man sa ato rong mga politicians ang nagsigi og higugmas kaaway be na mo na ibutaran kanang sigig pakigaway ay lang nagbutare. Ikaduha, ayaw gyud higugmas kwarta. Tanawa si Judas, imbis si Judas mudaig sa gibuhat ni Maria, niingon na no Judas, kausik ba aning maong perfume, gibaligya lang unta ni, mahalin ginig mga 300 dinar. Ngano man, nganong kwarta man ang gihuna-huna ni Judas, kay mangawat man siya kwarta. Kinsa maron sa ato mga politicians ang sige hunahunag kwarta,
Ayaw na nagbutari. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay may mas ingwarta nila. Kana mga hunahuna, kwarta ra gyud. Team Marcos o Team Duterte. Ay lamog tubag kanang ako lang na bang kamo ba? Basta mangutana na gani ko bahig politika ay nalamog tubag ang inyo na lang utok mo ipadagana. Ana. Akong Osbon ha, kinsa man roy hingwarta. Kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ya kanang hingwarta ayaw na nagsuportahi din ata mo butar ana nganuman di gid na matagbaw sama ni Judas siging pangawat hangtod na gyud hinuon ang iyang mismong master si Jesus iya na jong gibaligya inana na basta maadik nagkwarta maobitan ng uban ato mga politician bali-bali lang na sila hain ganitong pabor nga mudaog sila or makakwarta sila adto sila mo suporta karon suporta sila diri sa pikas kay kani may makakwarta sila human karina sang pikas maunay mga kinaiyas mga hingwarta mga balimbing way mga baruganan way backbone ba paling-paling lang ana lingiyay mong tupad ing na kay backbone Hoy, kung wa tay backbone, wa tay hustisya, magbali-bali rata. Example, kanang pagpalit og slot. Unsa man? Naamoy backbone wa. Unsa roy inyong baruganan? Karong si manaha mo palit mo og slot dili. Moingon gani ka, depende awa kay backbone. Paghimo gyud desisyon aron makapalit kag slot. Pareha ko anang labandira nga nagsigig palit na tog slot dire kausagis usa ka semana mo palit gid siya usa ra siya so labandira o sulugoon maid ra ba simple nga maid ako gina siyang daigon og iampo nako nga mulambo ginang iyang kinabuhi kada gid semana mo palit siya usa ka slot sa usa ka tawo nga galisod na ganig palit og bugas para sa iyang tibuok pamilya. Niya maghuna-huna gid siya baruganan kinaniya nga kada semana mupalit gid siya slot. Maunay dunay ligong baruganan pero kanang moingon depende lang pader o medyo luag-luag palit og wa gani ada nganong unahon man natong slot oy. Nana. Unsa may makapalangit sige kag pausaban ang imong balay, sige kag papintal, palit ka ng mga gadgets, mga para sa imong make-up, para sa imong maintenance, para sa imong mga ganang suroy-suroy, para sa imong mga gadgets. Makapalangit na og mamatay ka, ugma. Pulos yun na, way kwenta. Pero mupalit kag slot, inigatubang nimo dito, tuwa si San Vicente Ferrer. Di ba? Nipalit mo kag slot para sa parokyang San Vicente Ferrer. Tuwa dito, gatang ng daan. Lord, palihog in town, impernohonon man gina, pero nakapalit din ng slot before siya namatay. Pwede, Lord, ikaw na good na inting. So, daya. Mo na palit yung mo SBF DAG 500. Yan napatay God's Healing and Deliverance para magyapon as pistang San Vicente. 100 pesos na o 600 na. Niya kay si Mama Mary, katong atong itabang Father Arnel, 100 man sana kanang haligi para ni Mama Mary, palit sa ka. Makapalit yung kag 700. Di. Magkasunod, si Mana, patay na yun ka. Kay mamatay man kita. Di jud ka malangit. Di malangit. Di jud ka maimperno. Nga naman, tinan ka ng imong gisakripisyo. Nya karon pag yung si Manaha kay ting fasting abstinence ang uban karon kanang mga wa kayo'y Ginoo hala suroy kay taas kayong bakasyon suroy kaon ana ngadto beach ana ayaw ana gasto kay nastanan imbes imong isuroy pag-ampo dihas inyo pag hinulsol panglimpyos imong kalag basa kag Bible attend ka sa atong mga Holy Week celebrations, kanang mga recollections, kanang mga activities sa procession, kanang veneration of the cross,
kanang misa sa commemoration sa Last Supper, hangtod nagis Easter Vigil, niya huwag ka dito sa kolekta, ana. Di ba? Di nindot kayo, sige manog suroy, hangtod mga, ang uman, mga disgrasya, ang mga dalaga, matukhangan, ana, kay sigig suroy, kuyog uyab, kuyog kabit, ana, ang asawa, gamatalag buntag, or ang bana, bakay gamatag buntag, ang bana, nag-apostolis dito simbahan, ana, ang asawa dahil dito, lain sa igi. Di ara ba tayo mag-apostolis? Niingon na ito mga apostolis, may pagdi na lang kung mag-apostolis pa din. Oh, may na, apostolis ka eh, mo asawa dito, kuyog-kuyog rang pare. No? Orang, ay kumpiyansa, buhaton gid nato unsay gustos Ginoo niya, lig-onon tanang maong baruganan. Karong si manaha palit gyud mong slat. Ana ha? Ayaw palabyan ning si manaha. Kausa na lang mumukaon hangtod karong Sabado Santo. Usa mukaon. Ya, katuloman mo mukaon duha na inyong ma-save. Nya mo snacks pa man mo, nya wa na may snacks, tubig na malaim nun. Samot na gyud nakadako imong matigom. Nya, upat mo ka buok sa pamilya. O di, kaupat na mo ni na times 4. Ipalit tayong slat ini karong Easter Sunday, asos lipayas Ginoo. Ika-Lunes, Easter Monday, unsa may mahitabo? Ha? Unsa may mahitabo? Una, slim na kay kawa, na kay mga bilbil, di ba? Ni os-os ng imong kolesterol, wa na kay sugar, kay wa na kay sigig snacks, wa sa ka magsigkaon. Niya, nawa pagid imong mga arthritis, ana, hasta imong high blood, balansi na, normal na imong high blood, ang imong dugo. Niya, holy pagyod ang imong, balaan pagyod ang imong kalag, pagkadaghanas magain. Pero sigig suroy, kaon, paghuman, sakang kolesterol, sakang sugar, niyap, sige pang tinukhangay dito ay mga kasal, hala, buligo na kay kalag, ana, wa, sagyod ka simba, kay sige laglaag, ana, samot na gyud ka. Inighuman sa Holy Week, ikaw nahimong evil. Imbis nga Holy Week, nahimong evil week. Di ba? Atong iyampo, ang atong mga katauhan, labi ng atong mga politicians karon, o sa samang higayon, mupili sabta ang tinuod nga tao nga nagsunod sa Ginoo, mangandam gyud sa kamatayon, ug usa sa pagpangandam sa kamatayon mao gyud ang pagbiya sa sala, ug ang makabiya sa sala kana gyung paghigugmas kaaway, pagpaambit anang bahandi, dili ang pagtigom sa bahandi, ug labaw sa tanan kana gyung antos alang sa kalipay sa katilingban, samas gibuhat ni Jesus. Kinahanglan pa bang maghumili ko? O apagid mo kasabot? Ang unang pagbasa naghisgot sa pinili sa Dios nga giandam ng daan para magdasig sa mga tao, labi na gyud sa mga nawadas paglaom. Giunsa man niya pagdasig, matod pas atong ikaduhang pagbasa, nahimo siyang masinugtanon. Bisan siya Dios, wa siya makigtupong sa Dios dinhis kalibutan, wa siya magpaka-Dios. Nahimo siyang masinugtanon nga alagad o masinugtanon hangtod ngadto sa cross. Mao ni si Jesus. Diri sa atong pasyon sa Ebanghelyo, niingon siya nga ayaw mo patawag nga Pangulo, alagad mo sa tanan,
Kinsa kuno tong Pangulo, kinahanglang masulugoon sa tanan. Kamong mga ginikanan nga ni adinhi, sugod karon kinahanglan masulugoon na mo sa inyong mga anak. Okay ninyo? Dili. Ayaw na mo panugo sa inyong mga anak. Okay, dili. Mga hudas day mo. Kana bang magsigig kuyog sa Ginoo ba niya? Di mo sunod sa sultis Ginoo. Di na lagi kuno ta manugo. Mao bitang nagkagubot ning atong nasod kay mga hinugo kayo ang atong mga leaders kadaghanan. Nya karon panahos eleksyon, hala hago gyud panglamano anang mga kamot sa mga tao. Hapit na lang dili mamahuway kay magsigig yung lamano, siging suroy ngadto sa mga dapit nga suok-suok. Nya iniglingkod na. Ay na lang. Sa ato pa, ang tinuod nga angay butaran karon kanang liwat ni Hesus nga magpasugo gyud dili manugo. Naabay kandidato karon nga magpasugo gyud dili manugo. Naawa og naa butari ugwa gani may pagwa. Naabay mga kandidato karon masama ni Hesus andam mo antos og magpakamatay para sa atong nasod. Naawa ugwa gani ay nalagbutar. Way kapuslanan. Kay di makaluwas ang tinuod nga manluluwas kanang andam gyud mo antos di mahadlok mamatay para sa nasod. Ako gyapon ning mensyonon sa Team Duterte o Team Marcos kinsa may duol-duol nila aning maong kinaiya nga anda magpakamatay sa atong nasod. Ay lagi mong tubag basta mangutan ako. Kuan lang ba kanang hilom lang para maning ako testing raman para lang po guide ninyo ba. Pero kay ni tubag man mo bahala na mo sa inyong tubag. Wa ko'y labot ana. Ato nang butaran kanang andam nga muantos og magpakamatay sa atong nasod. Pero kanang kusog kayong mupaantos og muamong-among sa atong nasod, di na ta mobutar ana nila bisan unsa pa na sila kainila, bisan unsa pa na sila ka dato o ka-influential. Ngano man dili na sila manluluwas. Sama na sila nila ni Pilato, nila ni Herodes, sama ato mga high priest, mga pangulong pari nga maoy nagpatay ni Hesus og labaw tanan. Sama na sila ni Judas Iscariote nga ni kuyog ni Hesus, ni kaon pagyud kuyog niya magbudhi radiay. Kinsa dinhing mga asawaha nga musaad gikan karon nga moantos na gyud mo og magpakamatay para sa inyong bana, taas ang kamot. Wa gyud usa. Anay mga tulo kabok ni apas og isa. Pagka mga yawan o day ninyo mga asawaha mo, sige mong dadaan ang lukay niya naam day mo'y demonyo sa inyong kwan. Mo nang niingon si Jesus, Simon, Simon, nagampo ko nimo kay si Satanas gitugutan nga motintal nimo. Nangatintal day mo ron. Basin pag makabawi ang mga bana kinsa ninyo nga sugod karon musaad na gyud nga magantos na gyud og magpakamatay para sa asawa, din agin mo masuko sa inyong asawa. Taas ang kamot. Mayo kay naay pipila. Hasta ning mga nagsulob og mga Bartolome, mga hinabastos. Gapanagan na sa giisa. Sulob-sulob na. Mao na, di ta makaluwas, basta inanir ta kotob. Sige lang simba, dadaan ang lukay. Kibaw ba mo anang lukay? Palma, mao na ibutang nga simbolo sa martyrdom.
Mao na mga martir sa Mang Pedro Kalungsod nagdaan ng palma. So kamong nagbitbitan ng mga palma, sabot, anda mong muantos, anda mong mahimong martir. Ug dili mo ana gusto ilabay. Ay na nagpabinditahi karon. Mubindita man karon sa wap ang mabinditahi pero ilabay lang na di ko muantos nimo. Simbolo man day kas pag-antos di ay. So magpabindita kay mo ana kinahanglan mo antos gid mo sama pananglit din amo manugo din amo magyawyaw ana mo na mga pag-antos di na mo manglibak labaw sa tanan magsige mog palit og slat nga di na gyud mo mohunong og palit og slat bahalag wa na mo ikaon total fasting man sa ron karong kuana karong simanaha ting fasting man. Ano?